guys! Welcome back to my channel, si Florami Buhulanan ni. Ug bago pa ka palihog og subscribe daan ay hata magsugod. So for today's video guys, pasalamatan natag ato ang mga sponsor sa atong paraffol. Anja gusto ko guys nga kining video ha enjo nga humanon para makahibaw mo og kinsay mga ning tabang diining atong paraffol para madugangan ag atong matagaan kay bawa naman mo nga gahang budget sa ahong pagpanghatag 10,000 ra. So, gikan na ng 10,000. Anja kay 20 raman na katao. So, nagpasalamat ko sa ato ang mga sponsors. Kaya di tungod nila di madugangan nagatong matagaan. So, guys, aghang nalikom nga kwarta, 23,000. Nagawiran karon 23,000 ang nalikom nga kwarta. Anja, problema karon guys, kaya naglibog na ko. O, kinsa to gikan tunguban. Pero ahang gipanglistag ng gipada. Kaya garabing daghan akong tuluman nun. Lisod ka ato sa paghanay. Pero ang gipanglista daari ang katong mga ning pada kay arong ato silang mapasalamatan. Anja daghan man pining request nga di na ram kuno i-mention nag-ilahang mga gihatag ug pila para po silang privacy sa ilang pamilya kay na may iban nga ang ilang pamilya mura bitog magsilos makasabot man tadana kay jag mayon hatag man kang plurami ingana para sang parapol anja wa kaning pada daari para sa among ingana. So maong para sa privacy pod sa atong mga sponsors, di na nato i-mention og pila ag ilang natampo unsa para pod sa uban kay mauwaw kuno pod kay gamay rag ilang natampo pero magamay madako pareho ra nagibug-aton unsang kasing-kasing dako kog pasalamat bisag unsa pa na kagamay. Salamat kaadyo kay nagahin gajud kay baw man ko nga di man pod ingag daghan kajud kwarta ni atong mga sponsors kini mga tawo ra pod nga naibadjong kasing-kasing nga ganahan ra pod mohatag sa atong mga viewers kay naiba natong viewers nga kanang grabe jang lisura. Kita mang tanan galisod. Pati ako aminado man ko daan nga galisod pod mi. Pero og natay maadjong kasing-kasing wa man ta magnahunag hinakeg agato nga makabahin man ta, makapatilaw pud ta sa atong mga igsuon nga bisan sa ginagmay pamaagi. So anyway guys, din ako maglangan. Magsugod na kog basa sa atong mga sponsors kay arang mahuman ta kay kini gadzang pagparapol gahatag gadzang arang kadakang stress na kay grabe gadzang labara man di ay. Ilabi na kay mag record kas mga ning pada nga na mga ngan arang daghanan sa maglisod ba sa kog basa sa injuhang mga chat, mga message, mga emails kay arang daghanan mangi-email. Mong grabing ka para na dako ka adto nga tulumanon sa ang kinabuhi. Hey, ilalim ni nga ni oy daghay lista-lista. Ato ang pasalamatan nag atong mga sponsors in any orders niya. Japod main po ng uban nga nganong gipawahi gilangan. Wa ni na to basta kay aho rang gipanglista injong mga ngan. Pinansa na ba ron? Grabe po nigabang motor. Oy, grabe pag aliwarno sa may mulabay. So guys, ato na hinganlan ni atong mga sponsors. Ang atong uban nga sponsors naa sila mga YouTube channel. So, deserve pod nila guys nga ato silang atabangan. Palihog kog subscribe sa ilhang mga channel. Palihog kog visit sa ilhang mga channel. Basin o ganahan pod mo. Og deserve jud pod nila nga atong tabangan. Kaning tabang man sila nato para sa atong mga viewers. Labi nag-ikaw kung ni-appeal ka sa raffle. Kaya insa day og ikaw mahubutan. So dako tagpasalamat sa maning tabang nato. Nakatigumgod ko guys og 23,000. So buot pasabot nata na 66 katawo matagaan pero guys kay napamday bayad sa pagpada sa Palawan ato lamang himong 65 persons ang makadaog para ang remaining katungkuan atong ibayad sa Palawan kay na short ko guys kay baman mo nga sinanay na check up so ako ikatapal. So ari lang man nato kuhaan sa 23,000 kuhaan nato na og pagbayad sa pada sa kuan sa kwarta kay ang plano sa Palawan pawn shop ni na ipada kay maoy mas dali daris ang so atong unahon si Lakwachera ng Singapore kani jud siya guys grabe din siya og moy mudag suporta na mong dako ko pasalamat dani ug gusto ko guys nga enjoy ko si Jang suportahan sa ijang channel kay nagsugod ko si Jang vlog dito sa Singapore palihog po subscribe sa ijang channel si Mirasol Bosyo wa ni sa channel pero active ni siya sa Facebook. Og ni Ate Gingging Abinido. Naa siya karon sa laing naso daghang salamat pud nimo te. Ang uban daan ni guys, wa na sila magpa-mention. Ang katurang nagpa-mention maora pa yang i-mention. Adja okay sa tong nay maotro gunahon nga gusto day magpa-mention i-email lamang ko ninyo kay ha ma-mention. Okay? Next we have Miss Beverly Bright. Si Miss Beverly Bright na anad sa karon sa UK. Diya palihog po support sa ijang channel kay arang kabuutan maadjuhon ka junis da usapon nis mga rason nga madugangan nagateng kanang mga makadaog kay ning dugang ni si Jad murag tulo ning ijaha, tulo ka buok taon ning ijaha. Tulo ba tug duha? Nakalimot lagi ko tungod sa kadaghan.
maglaban naghang basta kay aghang nakuan nga kwarta 23,000 anja na may uban daning nagpada nga niingan nga ag 500 kuno anja ag 1,000 ana sa rapol pero wa na laman na gikuan nagahuahan na laman ng apil sa rapol kay naglibog naman kung unsa na to pag plus minus ma-divide mag-multiply naglaba daghang uso ag tanan lang nadawat wa na nakuha na ramang giipon tanan kay maglibog lay ko kuhaan pa rin para sa kunong snack man na may nga sponsor sa naramang gidugang sa ihatag sa ating mga viewers kay maglabat na lagi kang pilihan ko ang datoy nga adlaw na raman ato naramang ihatag sa ating viewers kay maglabad lagi kang kuri-kuriin pagkwarta so agahang mga nadawat ahang gisudsa sa kapitakat anan ditso na ja harang gipangkuhag mga resibo agaban pang resibo bog haran na kon kay kinis alyana lagi ug makatuog ko aris bay huling-hulingon kay agahang bag mangita si ja og makaon na ja ang mga papel panghilabtan mo nang agubang resibo na wa pero di jud hinos alyana manghilabot og kwarta. So guys, palihog kog subscribe sa channel ni Miss Beverly Bright. Okay? Thank you so much Ma'am Beverly Bright. Og next we have Ma'am Marivic Araula. Daghang salamat ni Ma'am Marivic wa ni sa YouTube channel pero gusto ra kong magpasalamat ni Ma'am Marivic Araula. Og naputay unknown sender from CDO unsa gid ang gusto hi ra ag ijahang pamilya. Hi ko sa Marcojos ug Relampagos family sa Napoleon Bohol sa Cagayan de Oro ug sa Manila. Hi ninyong tanan, daghang salamat sa inyong suporta. Next, we have Delmart Vlog. Palihog pong subscribe sa inyong channel guys kay isa po nisda sa atong sponsor karon nga raffle. Ma'am Gemma Galiero na sa channel guys, ang isang channel Gemma's Vlog. Kisa tong mahiligan sa pagluto, ang isang channel is about cooking. Palihog po kog visit o palihog po kog subscribe sa inyong channel Gemma's Vlog kay isa po nisda nakatabang sa ato ang paraffle. Og si Ray Vlog nga nakakaroon sa laing nasod nasa New Zealand ug kisa tong mga mahiligon og tanaws mga view dito sa laing nasod katong mga naay mga snow kay agad ang mga video na ni kasagaran kay mga ice dito sa laing nasod kay lami ba dyan ng snow duwaan siguro panagsara pero di pud kanunasan kasi punon ta. So please subscribe and click the bell pod sa kang Ray Vlog nga channel. Og hi po ko sa mga supportive sisters diha sa Germany. Ati Nora, Ati Marilyn, Ati Lynn, daghang salamat sa inyong support. Of course, ato nyo kalimti si Marisa Bete, katong habitong gi-introduce po ninyo sa una. Agi dyang channel sa una kay Marisa Andaid man to, giutur ni jag Marisa Bete. Daghang salamat nimo Ma'am Marisa kay dako pagkag-ambag para sa raffle. Thank you so much. And then we also have Palangga Ko Official. Isa po niya sa ating mga sponsor. Thank you so much Palangga Ko Official. Please subscribe to her channel. Og thank you so much po ni Mr. Istomo Alan Busgano nga tag-ida sa Lantay Hills dito sa Lumbog, Gindulman. Daghang salamat po sa imong sponsor sir. Mulaagra ko dapuhon sa Lantay Hills. Og thank you so much po ni My Ford's Vlog nga asapod sa ating mga sponsor. Palig po ko subscribe sa ilang channel guys. Og thank you po kaadto ni Miss J. Am Torrenueva. Naapod sa channel, parehog po kog subscribe guys. Miss Charmaine Ruiz Sinisa, daghang salamat ma'am sa imong support og sa imong tabang dinhi sa atong paraffle. Tatay Panday TV, isa po ni sa atong mga sponsors, palihog kog subscribe sa inyong channel guys. As a way of helping them kay sila ning tabang mapud nato. Adto kalimti Tatay Panday TV. Og daghan kaadtong salamat ni Bitchy Recorn nga ning sponsor pod karon para sa atong raffle. Suportahan pod nato guys sa gijang YouTube channel. Bityams Dolor the Crazy Duo. Bityams Dolor the Crazy Duo. Kuha ni sila kabuo kaharap ning mga igagaw guys. Mao nilang channel palihog og suporta pod kay sila nagsuporta pod nato para makadugang taog kwarta para sa atong mga viewers nga ning appeal sa raffle. Palihog og subscribe unja i-click pod ang bell. And then we have La Fermit Takunan. Daghang salamat kaadto nimo La Fermit Takunan kay nakakadto kag help para sa atong paraffle karon kay ning hatag si jag para sa upat ka mga tao. Arang dako agi jang gihatag upat ka tawo makadaog sa ijahang gi-sponsor karon so dako pud si ja og katabang para madugangan nagatong kwarta. So ato as ijang suportahan atong i-subscribe ag ijang channel sa tan-awon po nato ijang mga videos kay basta hindi pag malingaw mo ganahan mo
magbalik-balik na pud mo sa ijang channel. Diyan na po sa page, ang ijang FB page, Francis Eric, o kinsa tong naay mga FB dani, ana mga mo mga FB lisod pag wa i-like pud ninyo ijang page ug i-follow. Kay kaning tawhana maadjong tawni. Og daghang salamat ni Ma'am Ems Makiling nga ning habol pud. Salamat kadto sa imuhang sponsor kay daghan jud tay matagaan rong kuan nalaliman ka makahatag ta karon og 65 atong 20 diyan nakahatag-tag 40 ka pin 45 gikan ra nas mga sponsor so dakag at kwartang natigum so daghang salamat kadto ninyo guys adto po ninyo kalimtig subscribe ang channel ni Miss Apple Kate mo ani jang channel Apple's channel i-subscribe pud ninyo guys to anis ta karon sa Japan malingaw pud mo daan ning ijang channel adto pud ninyo kalipti kay sila gahatag og kinabuhi para sa atong raffle. Og naa po tayo mga sponsors nga di na magpa-mention, ipaingan na lamang kuno nga unknown sender. Na po yung murag, ni sila, upat ni sila ka mga ningingan nga, di naram ko na i-mention na gilangan. Thank you ka adyo ninyo, kay bao na mo, ikinsa mo, nasa ito kasing-kasing, kay bao na mo, og di patungod ninyo, gamay radjay atong matagaan. So dako kong pasalamat ninyo tanang mga sponsors, og kamong mga viewers, mga ni-appeal sa raffle, palihog kong suporta nila guys, kay ugwa sila 20 radjay makadaog. So daghang salamat sa mga sponsors kay 20 ray makadaog luoy putong uban. So madyo na raman ni nadugangan og 45 laliman kag 45 daghan kaadyo na nga taong makadaog. So 65 na sila tanan. Unsa daghan kaadjong salamat sa atong sponsors. Palihog ba ko guys subscribe sa katong naay mga channel. Unsa katong mga mga channel o katong mga unknown senders aharang pangadyoon ninyo guys. Pinas inyo pagampo nga anta sila tagaag protection, anta sila tagaan og daghan pang grasya. Excuse me. Anta sila tagaan pagdaghan pang grasya sa Ginoo tungod sa ilang pagkamaadjong tao. Mao na ang pangadyoon ninyo guys, mga viewers, mga naka-appeal sa raffle. Ihatag agin yung pag-ampo sa mga sponsors nato ug natay ikahatag na suporta at ating ihatag nila. Kay sila way duha-duhang ning hatag pud nato para makatabang natong mga ultimo pero mga bagatan man po yun. So guys, ug na ako'y nakaliptan nga ning sponsor, pasaylo ako kay bao na mo karon si mana grabing stress na, grabing daghan ako mga tuluman nang daghang problema sa bahay. Pasaylo ako ug na ako'y wa na mention nga ning sponsor. I-email laman ko kay ahang i-mention mo katong wa na mention nga supposed to be i-mention kay grabe jud guys rong si mana ha. Daghan ka adto may problema, nagsunod-sunod sa timingan pud nga na raffle ingani. So unta injo kong masabtan. Ug naa magali ko nakaliptan, pasaylo adto ko ka million times ug na ako'y wa na suwat da aris papel. Adto ra man ka itok, i-message lamang ko, i-email lamang ko kay arong ma-mention ka na sa sunod nga video. Pasaylo ako daan kay ang tao ba kay di ba malikad dyan masadyo ilabi na og daghay ginahuna parehas na daghan ko ginahuna aron mga problema sa among pamadyo antay jo masabtan daghan ka adjong salamat at tanginin jo ag raffle video nga i-upload tabay ko ninyo ampo nga ma-successful ning atong paraffle. Again, this is Flora Mi Buholana at tanginin jo atong paraffle next dani nga vlog. Thank you so much sa atong mga sponsors. Please guys, handyo ko ninyo ato silang suportahan sa ilahang mga YouTube channel og ato pud silang iampo sa ilang pangadlaw-adlaw nga sila proteksyonan og tagaan og daghan pang grasya sa Ginoo. Salamat kaadto og magkita-kita ta sunod na nga video. Bye.